Ilaw naman di eh. Ah. Uy! Lah! Asa man tumuadto ning bataan eh? Bang! Pre! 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 Bang! Uy! Saan nabitbit mo? Uy, ikaw ba pre? Karan, alam ko ginapangita pre ba? Saan man yung bitbit, pre? Asa ni pre? Kini o kini? Ay! Alangan ka ng duwa eh! Bang! Asa gwe duha pre nga. Isa ra man akong bitbit eh. Kana ba? Kana mong gidala, si tawag ana. Aw, kini pre. Bang! Mao ni ang gold detector. Gold detector? Gold din na! Matay nimo pre. Sa tanaw nimo ani pre. Bang! Gold. Naunsa naman ka? Na colorblind naman noon ka? Oh! Dili man sa ana pre. Wala mo gunon mo gipasabot og tarong gud kung unsay purpose ana. Aw, kini pre. Bang! Mao ni ang gold detector nga ginaingon. Bang! Mao ni ang mudakop og gold kung asa nakatago ang mga gold. Do! Tinuod ka pre? Sa ato pa, kung madakpan niya ang gold, madato ta. Ha? Unsa gud kita? Bang! Ako lang siguro. Grabe po ka kadalok eh. Bang! Nabi ginaingon pre nga, you don't die today Bang! if you share your blessing. Grabe po ka pre. Maninood man dayon ka. Joke lang ito nga kuwa gani. Pero, kanang isa pre ba? Unsay pulos mo na? Aw, kini pre. Aw, kini pre, ang purpose ani pre, Bang! pag makadetect na ang ako ang gold detector, dire nimo madungog kung tinuod nga gold ang madetect. Mo ni pulos ani. Saan mo ito pre? Tara! Sugdan sa pangita gold! Saan pre? Bang! Matay pre. Murag wa ba kay dala pre? Ikaw siguro dala ni pre kay para napo kay pulos pre. Di man. Para napo kay ambag ba? Bang! Pre, oy. Pumutin nyo gani ako ang gold detector pre. Suotan din na imong headphone pre ha. Bang! Oo, sige. Oh, pre, mitingog na pre, mitingog. Tingog. Iya pre, unsay tingog pre? Bang! Why uyab? Why uyab? Matay pre! Why uyab? Unya, tinuod jud ang ginaingon no. Why uyab? Basta tinuod pre. Gold jud no. Unsay gold good oy? Ikaw gud pamina o para murag guba man siguro ni pre. Bang! Matay ako be. Tanang madetect ani, tinuod ang ginaingon. Ay bantog ra. Pisot. Pisot. Guba no? Pisot. Pisot. Murag guba gid pre. Tanawa lagi. Matay pre, murag guba gid pre. Dili bi, papaminawod ako. Matay, guba gid pre. Papaminawod ako bi. Bahog bilak! Bahog bilak! Asa ni pre? Kini o kini? Tabod. Uy, mutugan man siya tinuod. O ba? Oo. Mo ni diri nimo madunggan kung tinuod nga gold ang imong ang na-detect ani ang sako. Diri madunggan dira. Okay. Pamilawi bay, para baro ni mo bay, nagtakura.